Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura, adyan na sa kini ang programa sa PBCM, kung Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio. Kinasing-kasing kami nga magadapit kaninyo o magapanghinaot nga kamong tanan karon nasa inyong tagsa ka nahamutangan o nakamo sa kabaskog sa inyong mga panglawas aron matimbang-timbang nato ang mga kamaturan kagitulo ni Master Karamo, mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Kini pa din sa mga among ipanudlo kaniyo sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. O kung may basahon man nga referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tunguran karon among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan sa nagakalain-lain nga mga dapit. Ug dili nato kalimtan kanunay ang anaa sa pagpahinumdom o pagpahigayon namo nga sulod sa usa ka tuig adunay tulo ka hugna nga panagtigom nato ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Ug usab para sa atong mga hatagon para sa PBCM Palace Reconstruction. Pagpahigayon niya na. O among pagpasalamat sa tanang mga membro sa PBCM Compound sa ilang makugihon o makanunayon ng pagsuporta para sa atong programa. Labi na usab sa mga chapter president sa nagakalilaing dapit diin sa ilang pagpahigayon sa pag-angkon sa radio station para maipahayag ang mga kamatuoran. O kumusta sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit os Monaco, labi na diri pud sa dipulog no sa tanang mga membro o mga nagsunod dining maong programa. O dining karong tungura mga paila pa ang kauban pang ebangelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon Ebangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. May usa nga makiguban kaninyo nining higayuna. Ingon ini kitang oras sa inyong pagpatalinghog dinhi sa RPN Dixkidi Dipolog. Matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion. Og mabati usab dinhi sa RMN Dixkidi Dipolog ang atong programa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon matag adlaw gihapon nga Domingo. Og ang programa sa PBCM nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kinis 23 ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Cebu City sa DYLA, dinhi sa Toledo City sa DYHR, dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu sa DYRR Radio Natin. Dinhi sa Surigao City sa Real Radio, dinhi sa Bayugan City sa City FM, dinhi sa Butuan City sa Radyo Pilipino mabati ang atong programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon mabati dinhi sa Valencia City sa Power Radio, dinhi sa Malaybalay City sa RMN Dix MB o mabati usab sa ilang FM station sa Valencia City sa IFM. Dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon sa Radyo Natin mabati usab ang atong programa. Dinhi sa Iligan City sa Radyo Bandira, dinhi sa Pagadian City sa RMN Dix PR o dinhi sa Calamba Misamis Occidental sa DXMM FM. Dinhi sa Cagayan de Oro City ug sa Misamis Oriental mabati usab dinhi sa Digsaryo Radio Ultra Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang taknas gabuntagon. Dinhi sa RPN Dixkio Teleradio Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa alauna ang taknas gahaponon. Dinhi sa Villanueva Misamis Oriental sa Caboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion. Dinhi sa Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas gabuntagon or kagabion matag adlaw Domingo og dinhi sa Hingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Ato din gikumusta usab ang mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og niadtong gusto magpadangat sa mga pangutana i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 sa Smart 0908-3938-768. Kumusta sa tanan nga nagsunod? Atong igsoon din sa Toledo, si Brother Julio John Ibanez, sa Chapter President, Sister Vicky Dosina, sa Utiyang Kapikas, Eugene Dosina,
Chapter President Ranisa Alforque usab nagapaminaw kanato. Atong igsoon Engineer Derwin Bubong Mangalos nagapatalingog, atong higala dinis Malanang Upol Misamis Oriental, Brother Richard Sandigan ug sa imong pamilya. Kamong tanan karon nga nagasunod ug nagapaminaw nining atong programa dinhi sa nini karong sibihan nga inyong gipaminawan. Kalakip na kamo sa among mga gitimbaya. Agaron sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ining tungora karon mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsonan, nining higayon na doon ato sa gipangamusta po ang atong counsel, no, legal counsel, attorney Samuel Arnado, kumusta? Sa inyong pagpamati diha, attorney, kumusta? O sa sistema bradron nga mga pagtubag nato nga atong pagabuhaton tungod kay ang mga panamas-tamas lugar, mga pagbugal-bugal ni Mitchell Bendilio nga wala na sa lugar, man nato na mabadlong tungod kay iya hamong yun ang kinaiya, built-in na sa iyang pagkatao nga ingon anak gyud ba. Ang ato lamang nga i-plaster ti gyud kay kining iyang pagkinaplo sa mga pangatarungan nga kaniadto dinhi kana siya sa DR, no? Nilayas sa atong gisibahan, nibalhin diri sa DX KD RPN. Og nao sa atong programa din og sa iyang mga pagpamatuod iyahang katungod nga magsupak kay dili man tungod kay kamatuoran puros na lang gyud tanan tawo mo to, pero sa gipakita nga atong sumbanan nga kung panamas-tamasan pagsulti ang sistema nato daan pa sa panahon nga mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga sama usab gyapon ang atong gibuhat nga adunay pagdipinsa sa mga pagpanamas-tamas nga pagabuhaton nila sa atong mga katbang. Usa na kining pastor sa Sabadista nga dili mutuo nga si Ellen Goldwhite propeta ug matod pa sa iyang mga kauban gitawag ni siyang offshoot ug kanang offshoot katumbas daw kini sa gitawag og apostasy. Apostasiya na lugar siya sa sistema kay maglain gud og doktrina. Tanan nga mga pastor si Ellen Goldwhite ilang propeta ang iya magpalain siya kay wa gyud kuno moangkon nga siya propeta busa dili daw gyud propeta si Ellen Goldwhite. Na hain kining pagdipinsa sa atong katungod bradron sa atong gituhan og sama usab sa gibuhat sa una sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga may pagdipinsa sila mao usab gyapon atong gibuhat. Okay, niya ang atong basihanan nga atong gikuha himplo ang mga ang mga gibuhat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa ilang panahon nga kun dunay mohilabot sa ilang doktrina labi na og panamas-tamasan pagsulti ang ilang gipagkamayo di gid nila tugutan sa samang pagkagiusab sa atong panahon sa dapit sa Espiritu Santo ug dunay magahimo sa pagpanamas-tamas sa pagsulti dinhi sa dapit sa ato ang pagtulunan labi na sa doktrina di po nato natugutan. Pero sa imong giingon nga atong mga pagpanubag hanay dili ba pareho aning pastor sa Sabadista ba nga dala og mga pagbugal-bugal, mga pagyaga-yaga niya. Moingon ba siya kuno siya mag yaga-yaga, katawa kuno siya maghimo kuno tag ato ang kaguliyong katawa. Ang pagkatawa okay lang, way problema, pero pagkatawa ganin nimo nga kanang dalag mga pagbugal-bugal ug pagyubit di na maayo paminahon in taon mo na klaro nga pagkaistorya. Niya basahon nako dinhi sa Roma ang pahayag ni apostol nga si Pablo sa 14 nga kapitulo bersikulo 16 giingon, busa ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Mo ni atong gigamit pod nga basehanan rebiran sa atong panahon nga di pud nato tugutan ang mga tawo nga manamas-tamas pagsulti sa atong gipagkamaayo diya sa doktrina kay mao kini ang prinsipyo sa mga matuod gyud nga katawhan sa Dios. Sa unang panahon sila sa apostol Pablo mao pod ang ilang prinsipyo nga di pud sila motugot nga adunay magahimo sa pagpanamas-tamas sa ilang gipagkamaayo. Og sa Biblia brethren, ang kining gitawag og gipakamaayo mo nang gitawag og maayo ug katumbas kana nga giingog kahayag og kana kay kahayag diha gitawag kana og matarong o matuod. Hain ang prima brethren sumala sa nakasulat sa Biblia. Okay niya nga ang gingon ni Pablo nga dili tugutan nga panamas-tamasan ang pagsulti sa gipagkamayo katumbas kanas kamatuoran. Niya basahon ako kay kanang magisgotag kamatuoran mo manang bungas kahayag-pahayag ni Pablo.
Basahon nako sa Episo kapitulo 5 bersikulo 8 ngadto sa 9 rib ang pagpribas Biblia. Ingon ini ang atong mabasa dinhi. Kay bisan tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga tawo nga may kahayag. Unsa man daw kuning kahayag nga ipagawi ni Pablo ngadto sa iyang masid ka magtotoo. Kay ang bunga, ato pa bunga o unod, bunga sa kahayag makita diha sa tanang maayo og matarong og matuod. Busa ang gisgutan nga dili pa namas-tamasan ang gipakamayo mao day kini ang bunga o unod sa gitawag kahayag. Kay ang kahayag gihulagway man nga ang bunga nini matarong maayo og matuod. Karon, para ipakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga pati pa sa mga pagpamatod kung doon ay basahon, pangpunan, para langod ko no, ingnog pangwarta ang pagtulunan sa PBCM. Pero, nibasa nga kami daw espiritista gumikan nga doon ako na yung pangutana. Pero di ay, kung imong suhiron, dili to pangutana, oy, komentaryo to, sama sa kang Mitchell Bendilio. Pero kanang tanan, nahibaw mi nga iya ra ng paghanay-hanay. Nakaron, iya diyon nga ginganlan mi og mga espiritista og doon na daw kunoy pagpangwarta. Unsay pagpangwarta? Gisugilo na namo nga kami lang ang mga ministro sa tibok kalibutan nga nag-alagad, nagtabang pag-suportar sa radio station o walay sweldo nga gidawat, di walay kwartang dawaton sama ni Mitchell Bendilio. Kung doon na may kwarta nga nadawat o nakita diri sa tagsa-tagsa kanamo nga mga magwali, sa ila ng panggamot, sa livelihood nila, panginabuhi, dili yung taon nga nagsalig kay magkutoy ang tiyan o swelduhan pinagi sa relihiyon nga ilang ipasakupan. Naunsaon man niya na pagpangorta. Mao, nga atong ipabati, Brad Ron, unya asosihon dahil nato, atong tiyagaan ang mga Biblia kung mulusot ba nga kanang iyang gibasa sa iyang tigbasa aron dili mo lugar nga mga magtutultol nga buta. Kay ang Biblia ra ba naghisgot ra ba mga magtutultol nga buta? Ato sang basahon, brother, kung hain kining gitawag og mga magtutultol nga buta. Okay, basahon na to Reb, kining gingon nimo nga adunay mga magtutultol nga buta. Nya basahon nako sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 14. Ingon ini ang atong mabasa. Pasagdi lang ninyo sila, pahay kini sa atong Ginoong Hesus. Pasagdi lang ninyo sila nga mga magtutultol nga buta. Ug kun ang buta magaguyod og buta, sagahong mga hulog silang duha. Ay di klaro na day buta nga nagtudlo mga kahigalaan, mga kaigsunan. Pero tungod kay siya buta man, magpasalig siya sa mga tao nga kanang iyang tinudlo dili binuta. Pero ang resulta kay buta man siya nga nagtudlo, nakaguyod og laing buta ang nahitabo. Sagahong mga hulog silang duha. Ngano? Buta man. Karon, tan-awon og atong pamation, brethren, ang katarungan ni Mitchell Bendilio sa paghingaan niya kanato nga espiritista. Ingon din siya, espiritista di ay ni sila niya. Katawa din siya, brethren, sumala sa atong madungong tungod kay ang nagkomentaryo mangibutay man kunog ngipon. Dito di ay siya nakakuhag kahulugan nga basta mangibutay kunog ngipon kay sama ra man kuno tas PBMA nga nangibot kuno espiritista kuno ang tawag. Utanawa ng konklusyon mga kaigalaan. Karon, atong ipakita nga kung mao ka na, ang tanang mga nag-eskwela o dentistry o dentista na ang nahimong resulta nila tawag dentista, puros din na espiritista kay nangibot man og ngipon. Sumala kung basihan sa iyang katarungan ni Mitchell Bendilio. Ay ang priba, brethren. Okay, Reb, atong paminawon ang tingog ni Mitchell Bendilio o kauban aning iya pong partner nga tigbasa pod ang ilang mga pamahayag para anita magpasikad sa atong mga pagtubag kung kini bang ilang gihimo nga mga pangatake din sa atong dapit angay bagpod ni mga atuuhan pod sa mga naminaw. Niya atong paminawan ang ilang mga pamahayag ni pastor sa Sabarista Mitchell Bendilio. Sunod pangutana, Pastor, dugay na kung pagpaminaw sa ilang program dito sa Balingasan sa Orkuratreten. Ako, Espiritu ko, bahin kang Tomasino Senior. Kaya kailan ako ang iyang mga dinikanan tinuod na pastor na sa Tomasino Senior, daghana siya bisawa ang iyang papa o mama. Wala man nagsulti na ko, ang iyang anak na sa Tomasino Senior, mao ang Diyos Espiritu Santo. Na, nagala lang ko nga ang anak. Excuse me. Ko nga ang anak. Excuse me. Nagingala lang ko nga ang anak ni Tomas Junior Senior nagpatuo nga ang ilang amahan ng si Tomas Junior Senior na ang Diyos Espiritu Santo.
Pero ako pastor dili ko ito niya kay nagtubo na siya kay ila ko sige ra na og inom beer manigarilyo og daghang babae. Siguro pastor tungod sa iyang pagpatuloy nga may noon siya sa pagpangibot og hipon kay managsama ra na sila sa PBMA. Pastor, mga espiritista, mangibot og hipon pinaagi og rason mao nga naa na sila libreta kay naaman pod koy mga kailang membro nila. Sa espiritista na manghibot ay pala sila hipon. Wala na sila dintis. Kompetensya gano'n sila, Ato ko nung subayan ng Biblia mga kaigsonon, abat aming mabibay ba ang Ginoo sa tan ato ang tawag espiritista? Unong Kronikas 10:13. Ato ba sa espiritista ko rin? Unong Kronikas 10:13 nagkaringon sa ingon niini si Saul namatay tungod sa iyang paglapas nga iyang nihimo batok kang Jehova tungod sa pulong ni Jehova nga wala niyang bantay o tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista sa pagpangwarta kaniya ni Mupustag kadali rib atong nadunggan ang pahayag nga sa paggamit sa unang Kronikas 10:13 nagisgot kuno kini og pagpangwarta. Atong balikan ang pahayag nining pagbasa sa unang Kronikas 10:13. Gawas nga pangwarta di kuno ning ato brother kay gibasa ni Bendilio ang gipabasa sa iyang kauban. Kibali si Bendilio mangyay unang nagbasa ana. Iyang gipabasa sa iyang kauban. Tungod kay nangibot mo tagnipon lagi, mapoy nakapa-espiritista na to, bradron. Unya, maoy hinungdan nga, tungod kay kung mangibot og ipon, sama lugar kuno sa dentista, iyang panag-inga ko, kompetensya ta, na ang dentista og mangibot kay, mubayad mo yung tagwarta, maong gibasa niya, nga, naipangwarta, pero kung susiyon ang iyang gibasa, nakaipangwarta na. Mao na ron diha nga makita nato nga ang pagkatikasan ninyo nagtupar mangmong duhagon. Unya atong nabati ri grabe nakatalidhay og katawa ning pastor sa Sabadista. Murag giangayan sa iyang pagkatawa. Atong balikan. Kaya ang punto atong gingon nga gibasa nga dunay pagpangwarta sa unang Kronikas 10:13 nga mo'y gisuporta o gikomentaryo ni Bendilio gikan sa iyang texter nga sa ato kay doon na may pagpangibot og ngipon espiritista daw ang tawag unya mao lagi na nga iyon ni mo riberen nga pagka di ay espiritista mangibot og ngipon tawag og espiritista na ang mga dentist karon sila mulugar pod nga espiritista. Pero atong punto nga atong gibalik ni sa pagpadungog kay nagingon nga pangwarta daw ni sumala sa atong nadungog nga gibasa sa tigbasa ni Mitchell Bendilio atong ibalik sa pagpapli ang ilang tingog niya. Sa espiritista na manghibot ay pala sila hipon. Wala na sila dentist. Kompetensya gano'n sila, Ato ko nung subayan ng Biblia mga kaigsonon, abat aming mabibay ba ang Ginoo sa tan ato ang tawag espiritista? Unong Kronikas 10:13. Ato ba sa espiritista ko rin? Unong Kronikas 10:13 nagkaringon sa ingon niini si Saul namatay tungod sa iyang paglapas nga iyang nihimo batok kang Jehova tungod sa pulong ni Jehova nga wala niyang bantay o tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista sa pagpangwarta kaniya ni Postag kadali, pagpangwarta daw ang gisgutan gid ining unang Kronika sa gibasa sa tigbasa niya balikan ta. Sa pagpangwarta kaniya ni Day mga kaigsonon, delikado na. O di nakalaro na to, delikado kuno na. Nga naman, kay mato pa espiritista man kami daw espiritista. Tungod atong iyang kunuhay gibasa nga texter nga taga Balingasag. O kay nangibot man kuno mignipon sama sa dentista, espiritista na ang iyang tawag pagbasa dito. Nya pagbasa na ay pangwarta. Mga mahal nga tigpaminaw kay dentist good lugar ang kibali nga iyang gipanag-ing. Kay ang dentist mangwarta man lugar kibali bugti sa pag-ibot sa ngipon. Gibasa din niya nga espiritista di ay ning mangibot og ngipon sa unang Kronikas kapitulo 10 bersikulo 13. Unya kung sila ay mubasa mga mahal namong tigpaminaw, magkaigsonan, makaingon ta nga, dili gyud ni sila maigipasabot ni Kristo nga mga magtutultol nga buta, gihayagan man ta nila. Pero nganong sila gyud maibuta? Tungod kay ang sitas walay mabasa nga basta mangibot og ngipon, ignog espiritista, walay mabasa sa sitas nga kana na ay pangwarta. Balikan ta pagbasa, brother, kita'y mabasa, kay kita maumay dili buta, kay kiniya binutaman, sumala sa ato nang
pamatian og atong basahon aron mapamatud-an Brad Ron sumala sa Biblia. Okay, Reb, basahon nato ni Reb. Ang ila pong gibasa, ang gigamit nga tekstong gisuporta ni Bendilio, ang unang Kronikas 10:13. Niya, itong basahon. Sa ingon ni ini, si Saul namatay tungod sa iyang paglapas nga iyang nahimo batok kang Hiuba. Tungod sa pulong ni Hiuba, nga wala niya bantay. Og tungod usab sa iyang pagpakitambag sa usa ka espiritista. Sa pagpangutana kaniya ni ini. Wa gyud nabasa nga pangwarta. Tanawang inyong mga pagpanikas. Magtutuwis na mo sa kasulatan kay ang wa mabasa, ang dili mabasa, butang-butangan ninyong istorya. Ang gingon lang din ang sa hinungdan nga namatay daw si Saul, kay gilapas ni Saul ang mga gibuhat ni Saul paglapas kang Hiuba. Unya tungod pod sa pulong ni Hiuba nga wala bantayan ni Saul. Ug tungod usab sa iyang pagpakitambag ni Saul sa usa ka espiritista. Wa pod ingna kung nagisgot og espiritista, mangibot na gipon. Bendilio. Unya gingon dayon sa pagpakitambag ni Saul sa usa ka espiritista, dili pagpangwarta ang tumong ani kundi sa pagpangutana kaniya ni ini. Asa may pagpangwarta niini? Tanawa, ang ilang gibuhat reverend usa ka mga pagpanikas. Mo nagingon ni reverend kung sila'y paminawon sa wala maswito, ang naminaw nila sa wala maswito, makaingon nga dili binuta ang ilang mga pagpanudlo. Pero kung kita na mo mutuki sa Biblia, klaro na lang ang pagpanudlo nining pastor sa Sabadista, binuta. Tinuod na kay ang gibasa sa unang Kronikas kapitulo 10 bersikulo 13, wala man nagisgot niya nga gitawag sa Biblia katong espiritista og espiritista tungod kay nangibot og ipon. Walay mabasa diha nga katong espiritista mangwarta. Ang giingon diha nga nabasa kay siya didto lugar nangutana, nagapangutana sa espiritista. Pero katong the word nga pangutana, pangwarta na. Kaya nagsugod gud ang iyang pagkalamlam sa pulong nga sama magkunutas dentista. Di kon ang dentista kay mangibot man nagipon, matagaan gay nagkwarta. Mayang gingon nga mangwarta na ta. Espiritista na ta. Tungod kay naa ang pagpangibot na tong gipon. Tarong ba nag-utok? Ingon niya na mga mahal na mong tigpaminaw? Dili. Muna nga nganong ingon ana man ang sistema ni Labrador. Unsa man ang espiritu nga gihatag sa Dios o anaa kanila nga matang sa pagka espiritu, matang sa espiritu nga ana kanila. Espiritu sa pagkaburingog grip ang anaa niining pastor sa Sabadista, apiling iyang tigbasa. Nabasahon ko ang prueba dinhi sa Biblia nga unang hubad sa King James Version. Nga ang ilhanan, ang pinadayag tawag og bugna, unya ang Santiago tawgon og Jacobo. Ani ko mabasa sa Roma kapitulo 11 bersikulo 8, gingon. Ingon sa nahisulat, ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog, mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog, hangtod karon nga adlaw. Busa nahisibo kini sa pagpahayag nining pastor sa Sabadista, reverend, nga tungod kay wa sila mahibalo gyud sa husto gyud nga pagkapahayag sa Biblia. Labi na sa pulong nga espiritista, dili na pagpangibot og ngipon busa tawag espiritista oy. Ang hinungdan kay nasudlan dahil ni espiritus pagkaburingog. Unya ang Biblia po, ni ato ning lectureon sila, bantay lagitas atong mga pagpamulong. Kay ngano, kaming inyong kakontras doktrina nga inyong gipanamastamasan, ang inyong mga sayop nga inyong gibuhian, maura na'y makapalukapan ninyo. Biblically speaking, basahon ako nga mauna ang mahitabo gyud kung di ta magbantay sa atong mga pagpamulong. Gibantayan ba na ninyo o gitumuan na gina ninyo buhat istorya para pangataki din basahon ako sa Biblia rin. Natay Bibliang Katoliko nga adunay Deuterocanon. Kining Deuterocanon nasuddan po ni sa basahon sa gitawag og Sira. Usa ka Bibliang Katoliko kini adunay pagtambayayong nini sa mga scholar sa Biblia Protestante ug mga Katoliko. Ani ko mobasa sa Sirat sa kapitulo 28 bersikulo 25 ngadto sa 26 ang atong pagbasa gingon. Nan sa samang pagmatngon pagbantay sa imong isulti, timbang-timbanga ang tagsa-tagsa kapulong og pag-andam og usa ka kandado alang sa imong bakba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat, anus ikaw masayop, og kundili ikaw magbantay, masukamot ikaw sa imong kagulingong mga pulong og mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Mao ni mga pagpanambagan sa nakasulat sa Biblia. Nga matud pa sa pagpahayag dinhi nga wa gyud nimo ni pamalandongig bantaye Bendilio. Nga giingon,
nga magmatngon og magbantay sa imong gisulti. Ang Biblia nag-ingon nga way pangwarta, imong gibuhatag pangwarta. Ang Biblia nagisgot og espiritista pero dili gitumbok sa pagpangibot og ngipon, imong gibuhatag istorya nga ang espiritista mangibot og ngipon. Ang mangibot og ngipon espiritista na. Unya ang sa paghulagway sa Biblia, ipatimbang-timbang ang mga tagsa-tagsa kapulong og pag-andam og kandado sa imong bakba. Wa gyud mo kandaduhin ang bakba mo. Ha? Aron nga di ka makaistorya og mga pagyama-yama pagtumo-tumo. Kay nga naman, doon na daw usa ka tawo nga naghulat, anos ikaw masayop. Amo ni karon ang among gihulat diha sa imong mga kasaypanan nga mo lukapan nimo. Kay gingon sa Biblia, og kun dili ka magbantay, masukamod ikaw sa imong kagulingong mga pulong ug mahilukapa diha sa atubangan niya. Onya, naglisod may pagtubang. Mga mahal na mong tigpaminaw, mga kaigsonan, wala. Simple lamang sa pagtubag sa mga ministro sa PBCM na atong nakita nga anaa kaniya ang katumanan na bradron. Sayang mga pagpamulong ni Mitchell Bendilio dito tamukuha. Siya ba usab nag-explicar na kung magtumo-tumo tag-on sa may atong itumo-tumo, labi na kay nagbasa siya, gipagpunan, mabasa bitaw espiritista. Pero ang mga ministro din na sa PBCM, ang mga mangibutay din naghipon. Kung naghibot man maghipon, busa espiritista man ni sila. Pagbasa wa diya dito. Unya, sama ko may dentista, kay ang dentista, mangwarta man lugar kay balim, pinagi sa ilang pag-ibot sa ngipon, ang gibasa niya ang unang Chronicle 10:13 nga, doon ay pangwarta, pero kung basahon, pangutana na, dili pangwarta, ang word dito nga, gisubstitute niya ang pangutana, gipulihag, pangwarta. Kamuray ng warta, oy. Pinagi sa inyong pagwali-wali diha. Nagpasuhol ka, samtang kami. Walay suhol. Pagtuulay, gisaligan niya na. Muna mga kagalaan, di kay nilaban ta sa atong paglaban, bradron, kay giswelduhan sa imong kaugalan, bradron. Nilaban baka isip ministro sa PBCM. Doon kay napangwartahan diri sa pagtulon ang PBCM, pinagi sa imong mga pagwali. Wala rin ba rin, ni bisan usa ka dako, wala tay gidawat nga kwarta ron nga mulaban ko dinis doktrina sa pagdepensa sa doktrina gani ang mga pag-abag nato ganis blay ron usa pa tang hatag dili ka kita may gihatagan. So kuhay naman ning pastor sa Badista nga hingalan nato nga pangwarta bisan way mabasa sa Biblia gigamit nga teksto nga pangwarta. Pero di ito, naras ilang dapit ang pagpangwarta kay tungod nagdawat man ni siyang sweldo o suhulan diya sa iyang pagka-pastor sa Sabadista. Unya, sa iyang pag-ingon, makining maghimog tumo-tumo, siya rabay na mulong reverend nga dili maayo kay kung magtumo-tumo, labi na kunog dunay katungdanan din na sa simbahan, dili ideal kay ang kanang pagtumo-tumo, ang paingnan, laglag. So nining bahin na, tungod kay naghimo siya tumo-tumo, dili ka nato, at mga napabati, waman taningon po nga naghimo-himog istorya, napabati man nato ang iyang mga pamayag, laglag ang paingnan, una ni siyang malaglag. Unya ang magsunod ani malaglag pod. Mao man gingon sa 15:14 Mateo, butla nga pagpanudlo. Unya mutuo ka sa binuta nga pagpanudlo, maguyod ka. Laglag mong duha. Di ang naguyod ninyo nga buta, Maus Bindilyo, laglag kay naghimog tumo-tumo, kamo pod nga nagsunod niya, laglag pod mo. Atong paminawon ng pahayag ni Bindilyo nga basta magtumo-tumo, laglag gyud ang paingon, paingnan niya. Kadagaring tumo-tumo iso, naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. Kadagaring tumo-tumo iso, naghimo-himo kang istorya na puros binutbot. Onya dili idea, ilabi na, na kay katungdanan leader ka sa usa ka simbahan. Onya dili idea, ilabi na, na kay katungdanan leader ka sa usa ka simbahan. Unya magbuhat kang tumo-tumo igsoon, usa ka na kapasidaan sa Dios na ang tayo nga tingtumo-tumo maka-angkon gyud og kalaglagan. Usa ka na kapasidaan sa Dios na ang tayo nga tingtumo-tumo maka-angkon gyud og kalaglagan. Tuan na. Marami ni iyang yung mga tunada gamiton pagpaminaw ni Reverend nga pabor bisag tuan na. Nagkaroon kay nakapabor man no bimig tuan na. Unya, di lang may mga tawa sama sa imong kinatawanan. Pero ikaw ra mo'y naghimo sa imong kagulingon nga adto ka paingon sa imperno. Oh, muna nakita na to ang iyang pagkamabutang-butangon o pagkamatumutumoon. Kay kung bata pa ni siya mga kaigsunan, mga kagalan, ang Diyos gikinanglag latuson ni siya ning bataan na kay gahig ulo ngano kinanglan ni siya disiplinahon. Kay kung mukatawa ka aning bataan na unya muawat ka og bata magaling ni siya nga kuwag sa labutan gikinanglag matngon na ang mahitabo nga mahisama kaniya kung muawat ka siyang pagkatawa.
Doon na ba sa Biblia nga ing brethren nga kinahanglan nga disiplinahon gining mga gahig ulo og bata pa ni siya makadawat ba ni siya lato sumala sa Biblia, brethren? Okay niya, basahon na to sa Biblia rin ba rin? Ano ka pong kumubasa sa basahon sa sirat nga nasulod sa Deuterocanon sa Bibliang Katoliko? Sa Kapitulo 30 sa sirat, versikulo 10 ngadto sa 12 niya. Minaw bindilyo, minaw gyud ha niya. Katawa uban kaniya karon ug may adlaw ra nga maghila ka tungod kaniya. Mukagot ang imong mga ngipon sa pagbasol. Ayaw siya hatagi og kagawasan samtang bata pa siya. Ug matnguni ang sayop nga iyang nahimo. Latusa siya samtang bata pa og himua nga mutahod siya sa imong otoridad. Kundili mahimo siyang gahig ulo og dili mutahod og mahimo lamang siyang hinungdan sa kagool. Nakita nato, di sa to pa kuang ni siya lato sa ginikanan. Wala ni mapanton siguro ba nga kinanglan bindilyo ako mangkang anak. Ayaw gyud taon pag tumutumo dong og naakay basahon, ayaw pagpuni iba pero siya gibuhat. Nahimo siyang matumo-tumuon diha sa Sabadista. Ug wa di ay ta ang pagsabadista di ay nato makapahimong tumutumo kay ngano man bangutana mo. Mga ministro sa PBC magtumo-tumo dita og mahimo natan sa barista kay unsa man day naunsa man na siya naunsa man na matud pas Biblia katawa uban kaniya nangatawa man mo uban kaniya pananglitan karon og may adlaw ra nga maghila ka tungod kaniya siya ra poy imong ubanan og katawa kay nalipay ka kay kami nahimong katawanan pero di ay siya mooy nahimong kalatawanan ngano kay sa pagsusi siya gibasa wa gyud matud pa niya og sa buhol pa mag-ingon pa niya wa gyud jamo wa gyud jamo tong imong gibasa bidilyo ha karo na lang kayo Brad Rod wa jamo kay ngano nay mabasa nga espiritista pero waing na nga ang mangibot og ngipon makapahimo na nga tawgon ka og espiritista unya sama man kuno dentista din ni sila kita kuno kompetensya mo ni gibasa din niya abi nila pud atong masuito nga naang itong pangwarta wa gyud sa bulanon pa matupan mo wa jamo ha muna atong nakita na matod pa sa nakita na to sa Biblia ayaw siya hatagi kagawasan di lugar nimo baba imong tagaan og binta ba samtang bata pa siya matnguni ang sayop niya nahimo og bata pa lugar ni Bindilyo para gyud matulid ba latusa siya samtang bata pa ha kay kung dili lugar nimo siya latuson dili ni motahod pud sa otoridad kundi mahimo ni siya gahig ulo. Di ba gahig ulo, mga mahal na mong tigpaminaw? Nga naman. Tungod kay siya nag-ingon, nga balikan ta ang ilang doktrina, siya rin nagumba, oy, Bidilyo, ayaw pagpakauwawi ang mga basahon ninyo. Sumabang pangsunugon ni muna ng mga basahon. Nga naman, kay atong ibalik, Bradron, ang mga gipanulti niya, dili yun daw kuno propita si Ellen Goldwhite kay wa mo angkon. Ato po yung basahon. Ang ilang mga basahon, halos daghan nga mga basahon, nagpamatod nga si Ellen Goldwhite, propita, apil sa ilang doktrina, Bradron. Pero sa iyang gibuhat, dili kuno propita, oy, matod pa ni Bendilyo. Pero gikas basahon og sa ilang website, atong makita mga mahal na mong tigpaminaw nga si Ellen Goldwhite, propita pod oy apil na sa ilang ika-28 nga tima sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Okay rin. Atong ipabati na po ang tingog ni Pastor Bindilyo, kini pastor sa Sabadista nga siya gid mismo mo nag-ingon nga wa gid kuno mga basahon nga si Ellen Goldwhite nga propita sa SDA o propita sa Dios. Gusto man niya nga mahimot ang katawanan. Nga dili siya may mahimong katawanan. Busa dinhi sa tanan nga mga sibihan o mga naa sa pagpahigan sa mga needsmen, Bradron, labi na sa mga operator ba sa sibihan, no? Sa mga religious program. Kung makatimbang-timbang gid sila, dili kita mo mahimong kalatawanan. Siya gyud mo katawanan ani, Bradron. Tinuod gid na, Reverend. Atong ipabati ang iyang tingog. Kay mao lagi ni gawas nga magtumutumo. Namakak pa ni kay tiyaw mo ningon siya nga challenge pa ini preacher kay wa gyud kuno libro nga nagtudlo nga si Mrs. White propita. Atong paminawan niya, mga kaigsunan, ang tingog ni Mitchell Bindilyo. Hindi, o either religious, preacher, na makaprove sila libro ni Mrs. White, nga ni angkon si Mrs. White nga siya propeta. Walay babasa. O doon na may nagtudlo ni Ana Igsoon,
Oh, atong nabati rin nga challenge pa siya any preacher nga maka-prove nga dunay basahon nga si Mrs. White propita. Kung doon na kuno po'y nagsulat o nagtudlo, ila-ila kuno na, among disgawas na siya. Atong balikan rin ang pagpaminaw para masud sa mga alimpatag ka nagunahuna sa mga naminaw. Labi na sa imong giingon nga mga kining nagdumala sa matag radio station nga nakadungog sa atong wali ug sa wali po ni Mitchell Bendilio. Di ba atong mga pamatian mga mahal namong tigpaminaw nga mura bitong driver kalitlag trisira abot na sa kwarta. Yeah. Kambyo-kambyo ba? Sa sistema kung driver ba ni atong paminawan ang tingog pagbalik ang tingog ni Mitchell Bendilio. Hindi, orga, either religious, one, preacher. Hindi, orga, either religious, one, preacher. Na makaprove silang libro ni Mrs. White nga ni angkon si Mrs. White nga siya propeta. Na makaprove silang libro ni Mrs. White nga ni angkon si Mrs. White nga siya propeta. Walay mabasa. Kung doon na may nagtudlo ni Ana Igsoon, yan ang konklusyon. Kung doon na may nagtudlo ni Ana Igsoon, yan ang konklusyon. Doon na kuno'y nagtudlo nga si Mrs. White propita, iyan ang konklusyon. Sa ito pamudisgawas kakaroon sa imong pagkasabadista. Og doon ako na magtudlo, brethren. Okay. Isa-isahon ta ni Reverend. Og tanaw na to, high-tech man ta. Atong technology karon sa kalibutan high-tech na. Pwede na nato makita ang mga information through internet. Og tanaw na to sa internet, mga kaigsunan, imong tanawon sa Google or may YouTube man, sa website sa SDA, kung Seventh-day Adventist Church, nga sa usa ka pinulungan nga Espanyol ba na Reverend nga pagpahayag kining Seventh-day Adventist Church gingon kanag Iglesia Adventista del Séptimo Día unsa gingon silang website. Kung giunsa nila pag-ideya sa ilang del Séptimo Día. Okay, ang ideya mao ni gingon the Seventh-day Adventist Church ato pa general na ha. Okay, labot ani Bendilio kung mo disgawas ka. The Seventh-day Adventist Church believe that Ellen Goldwhite is a prophetess of God. Inyo man ang website, imo nang supakon. Mao day gid siguro tingaling ging nang kag-option kay magsusupak ka. Atong klarohon brethren, kay basig na makata sa pag-ingon nimo nga maod ay ning ginganlan siya option kay magsusupak man ka matud pa nimo kisay naghingalan brethren. Ang mga kauban na pud niya nga mga sabadista, Unsay puriba brethren? atong ipabati rin ang pamahayag nga dunay texter nila nga nag-ingon daw ang ubang sabadista nga option na ni si Mitchell Bendilio ni atong paminawan. Unahan ni atong pangutanan nato sa gipadala sa kan. From Red Jumpsuit de Luffy. Good evening, bro. Mangutan na lang ko. Unsa man ka tinuod nga na-offshoot naman daw ka matud pa sa ubang SDA kay ni supak man daw ka sa doktrina sa Adventista like sa paghatag sa ikapulo. Unsa man ka tinuod nga na-offshoot naman daw ka matud pa sa ubang SDA kay ni supak man daw ka sa doktrina sa Adventista like sa paghatag sa ikapulo. Naamanggot po'y magwawali sa SDA nga gaingon daw ana pahinimo. Okay, salamat kayo. Ikaw nagpaminaw ka nako. Matag Domingo gatudlo kog ikapulo. Ang nagsupak og ikapulo nga wa na ang PBCM. Okay, atong nabati rin nga mismo ang nay sabadista kuno nga nagwali, di na sila pareha siguro ang prinsipyo kay kining nagwali pog sabadista, musupak man po ni kang Bendilio. Nagingon nga kini daw si Bendilio nag-offshoot na kay wa na daw muhatag og ikapulo. Nya ang butang pa brethren nga nganong nakapa-option kang Bendilio kay nisupak kuno sa doktrina balikan nato brethren. Okay, atong paminawon pagbalik ang pahayag nga nisupak na sa doktrina si Bendilio mao nang gitawag siya option na. Yeah. Unahan ni atong pangutanan nato sa gipadala sa kan. From Red Jumpsuit de Luffy. Good evening, bro. Mangutan na lang ko. Unsa man ka tinuod nga na-offshoot naman daw ka matud pa sa ubang SDA kay ni supak man daw ka sa doktrina sa Adventista like sa paghatag sa ikapulo. Atong nadungog nga ang mga membro ra pod sa Sabadista may nag-ingon nga unsa daw ka tinuod nga matud pa sa mga Sabadista gitawag ka na og option kay nisupak na kuno ka sa doktrina labi na kuno sa ikapulo. Di kung isgutan na to nga moingon siya wa siya mosupak sa ikapulo pananglitan pagamalam mong tigpaminaw labi na kuno sa doktrina wa day ni siya makasupak. Kato din atong napamatian kanina nga wala ko na ibasahon nga nag-angkon si Ellen Goldwhite nga siya propeta. Kung doon naman, iya na lang kuno na sa maong tagtungod nga matud pa sa buti pasabot nga tinumo-tumo na. Pero sa gipahakita na to, sa gipahag ni Brad Ronnie sa ilang website, propeta si Ellen Goldwhite. Dito pala sa ilang website. Nakaroon.
Pinagi naman sa dili website, brethren, sa ilang mga basahon, makita bigid nato, brethren. Makita kayo, Reverend, munang Salimuang. sa limuang. Mo gina siguro husto gyud nga giopsyot ka kay the Seventh-day Adventist Church believe that Eileen Goldwhite is a prophetess of God. Ikaw ra gyud nga kung doon na may basahon nga nagtudlo nga si Eileen Goldwhite propeta, ila-ila na. Niya may basahon ni Eileen Goldwhite, Reverend, nga gikan sa kasing-kasing. Ni Eileen Goldwhite, kasi Eileen Goldwhite may nagsiwat ani. Gikan daw na siya ang kasing-kasing. Ang Eileen Goldwhite gini ang founder ni Bendilio. Ang maayo ani, brethren, iyan ang usbon nga, gikan sa kasing-kasing ni Bendilio, kay di naman propeta, pero gikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite. O sa daw, propeta siya ni ining basahon, brethren? Propeta. Nagikan sa kasing-kasing kini Eileen Goldwhite ang imong founder mo nag-ingon. Ikaw ra gyud nag-ingon nga dili si Eileen Goldwhite propeta kay wa siya nag-angko nagkini basahon tani. Ana magi imong basahon ani pod. Ani ko mobasa rib sa pahina 3 nining libro ni Eileen Goldwhite gikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite. Nya. Sa Episo 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista, kon Seventh-day Adventist Church, nagtuo nga si Eileen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya si Eileen Goldwhite kaniadto, matud pa sa iyang gisulat, ang akong buluhaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Di nakita kay ang iyang buhat, nagalakip man sa usa ka buhat sa manalagna. Aduna siya mga pagpanagna, nakinsa man ng managna. Ikaw, Bendilio? Nakita na to, brethren. Nala, supakan ning basahon na, ngagikan sa kasing-kasing ni Eileen Goldwhite, ang iyang mga buluhaton naglakip sa usa ka manalagna. Ang mga Adventista nagtuo nga si Eileen Goldwhite nakadawat niya ng hiyasa sa pagpanagna. Nyahain pa nga basahon nga atong ikapruiba. Mga higalag mga kaigsunan nga si Eileen Goldwhite, propeta gyud sa mga Adventista. Kining giingon ni Morbilin nga lagda sa pagtuon sa Biblia ug mga balaang alawiton. Gamitonon sa mga pastor nga mundo na sila'y doktrinahan, pasabton yun sa 20, kini man nasudlan sa tima, 28 man ka tima. Pero ang tima 23 ni mahitabo, di ka ni gamito ni Mitchell Bendilio, kaya mo ni nagpuriba karon nga si Eileen Goldwhite manalagna gyud sa Iglesia Adventista del Septimo Dia. Ang basahon nako sa pahina 61, kining gingon pagtulunan numero 23. Di na gini siguro gamito ni Bendilio kung kanang iyang prinsipyo mo iyag yung paumhan nga dili lagi daw propeta si Mrs. White. Nya, basaho na to. Dunay mga pangutana ri nining maong basahon o libro nga lagda sa pahina 61 gingon sa pahina numero 8 og pangutana 8 og pangutana 9 sa pahina 61 gingon pangutana 8. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus? Tubag. Bugna 19 Gis ang espiritu sa tagna. Busa, ang katapusang iglesia, kinahanglang adunay manalagna. Nagisgot og katapusang iglesia. Inyo man ang giangkon Bendilio, nga kamo ng katapusang iglesia. Unya kanang katapusang iglesia daw, kinahanglan adunay manalagna. Mandatory na, nga adunay gid manalagna. Niyan ang katapusang iglesia. Inyo man ang gi-claim kamo na. Pangutana 9. Ang hiyas sa pagtagna, gipaila ba sa mga Adventista del Septimo Dia? Muna giagig pangutana, tubag. Oo. Si Mrs. Eileen Goldwhite, giila nga nakadawat ni ining hiyasa. Ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia. Giingon pa gyud nga gibutang daw sa Biblia sa usa ka matuod nga manalagna. Unya, ningon man ka nga kun dunay mga basahon nga nag-ingon nga si Eileen Goldwhite propeta ila-ila na. Mudis gawas ka karon dili day ka tinuod nga Adventista. Amo nang ningon mi nga sakto tong niingon nga programa sa ubang laing programa nga Sabadista pod nga ni-opsyot na ka. Tungod di ay ang hinungdan kay wa kamo ilang nga si Eileen Goldwhite propeta. Og ningon ka nga wa mo angkon si Mrs. White nga propeta, di man nabasihanan humble ang lugar si Mrs. White, pero ang mga basahon ninyo og ang inyong website ang kinatibuk-an sa Seventh-day Adventist Church nag-ila nga si Mrs. White usa ka manalagna o propeta. Ning katarungan na, brethren, ang mga kaygala ang tigpamati o tigpaminaw, busog na nining atong katarungan, pero niapay atong busgon, brethren, kay iya mang pagutumon ang mga katawhan sa atong katarungan, kay
iyang musgon sa iyang katarungan nga hinungdan. Atong ipabati, Bradron, nga diri na punta magpasukan sa pagtubag. Okay, Rep, ato na pong paminaw ng laing tingog ni Mitchell Bendilio nga ato pong tagaghanay sa mga pagtubag niya. Paminawan tang tingog ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabanista. Kung gitawag daan ang usas manangalan ni Kristo Emmanuel. Sa bagong togon, gipadayag na ang buong anak kong Emmanuel mao si Birhen Maria. Ang panutana, kay plano man dahil sa Diyos, nga si Krisin sa dago kung abilin niyo yung mga anak ng Espiritu Santo. Diyos Espiritu Santo. Asa mo po? Suokas Biblia ita nga. Lagi nga. Yonay, usa ka lalaki, mga ninyo, usa ka babae, anya, mga anak, ang ilang anak, Diyos Espiritu Santo, diha saan. Kaya ang iliya, distortiban. Narikan sa huda, hindi yung 5-2. Ano mo na? Ato na bati Rep, ang pahayag ni Mitchell Bendilio paningil po dili kanato kay kini kunong pagkatao ni Kristo nga gianak sa usa ka ulay o birhen nga babae si Maria. Giplano man daw na sa Dios. Tawgon ang iyang ngalan og Emmanuel. Oh, itawag ang ngalan Emmanuel, pero sa pagtagna biya na wabi nangan lig Hesus ha. Yan na lag Emmanuel unya napod ang ulay nga babae, pero iyang gipangita rin nga asa pud kuno nga ginikanan ni Master nga napod sa Biblia gitagna nga pareho pod kang Maria. Oh, nga si Crescencia Dagok daw gitagna nga mo'y pagkatawhan sa Espiritu Santo. Bato pa niya kay bisang gani kuno ang dapit ni Kristo gitagna kuno sa Mikya 5:2. Walay lalis niya na mga mahal nga tigpaminaw. Pero kung ingon ana ang iyang ipaningil, mura man gud ni Bendilio og nasayod nga ing anaon di ay ang pagtagna sa Espiritu Santo nga parehaso ni Kristo. Ikaw mo ay Dios, Bendilio? Og ikaw pa ay Dios nga nagtugas Biblia, husto ka nga mga anak kay matod pa nimo nga ing anaon man day pagtagna. Kay kung dili ing anaon pagtagna ang Espiritu Santo sama kang Kristo nga iapil ang iyang inahan pagtagna, adili na Espiritu Santo. Ha? Nasa Biblia ba si Kristo ug ang Espiritu Santo mga mahalamong tigpaminaw, brother, parehas ra ba na? Reverend, kung hisgotan nato ang kahimtang tali kang Kristo og sa Espiritu Santo, dili na pariha. Busa dili mo salir ning mga pamaagi ni Bendilio nga iyang ipariho kung unsa man ang mga pagtagna kang Kristo sa pagtunga sa kalibutan, ingon pod diha sa pagtagna sa Espiritu Santo. Nga puli ni Kristo. Oh, kay kining Espiritu Santo puli man ni sa atong Ginoong Kristo mismo ang Ginoong ani mo namulong rin nga kapuli niya ang Espiritu Santo. Basaw na kong priba. Natay Biblia ang pulong sa Dios. Ari ko mabasa sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ug 26 gingon. Kining mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako pahayag ni Ginoong Hesus. Apan kon makagika na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Okay, ang Espiritu Santo puli man, brethren, ug matud pa nimo magkalahi si Kristo ug ang Espiritu Santo busa dili pwedeng mangita siyang tagna nga parehason sa kang Kristo ang Espiritu Santo. Hain man nga magkalahi. Okay niya. Basahon ako sa English nga 70 Adventist Holy Bible ang John chapter 14 verse 15 up to 17 reverend. Ipakita dinhi nga lahi gyud ang Espiritu Santo og tali kang Ginoong Hesukristo. Niya basahon nato. If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you. Ang gigamit din ng word, tali sa Espiritu Santo sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesus, another comforter. Kita mo na, I will pray the Father, and he, it is referred to the Father, shall give you another comforter. Lain na ni nga sistema nga maglilipay kanabang another the same, brother? Dili, reverend. Muna ni gamit tag mga referensya nga dili kasupag sa Biblia. Kaya nagisgot ang Biblia another, ang another dili na the same. Ang kahulugan niya na. Basahon na to sa Merriam-Webster Dictionary sa word nga another. Okay, ingon sa pagpahayag sa gihatag nga definition. Another, an additional one, o matod pa din, one that is different. Muna gihatag nga definition sa another. One that is different from the first or present one. Sa to pa, usa nga lahi ni anang una o usa nga lahi ni anang usa or ni anang kasamtangan nga usa. So dili kanang another the same. Ang another different from the first. Na giunsa man di ay sa paagi sa pagtagna sa Dios, badron si Bendilio may magbuot. Dili magbuot. Ang Dios mun atong kuhaan sa iyang kabubuton sa paagi sa pagtagna. Dili kay ang plano ni Bendilio mo'y atong paminawan mahigalag magkaigsuunan. Daon sa ba ang sa pagpahayag sa Biblia? May plano ang Dios. Mo atong sundon. Ang unahuna sa Dios mo itong sundon. O nakalatid sa Biblia, kini.
Sa Isaias kapitulo 14 bersikulo 24, akong basahon rin giingon. Siyo ba sa mga panon nanumpa nga nagaingon sa pagkamatuod? Ingon sa akong nahuna-huna, dili hunahuna ni Bindilyo ha. Ingon sa akong hunahuna, matud pa sa Dios, ingon niya na ang mahitabo. Og ingon sa akong gitinguha, mauman ang mamatuman. Okay, ang una-una man sa Dios mo'y matuman, nganong dili man ang kang Bindilyong pamaagi, brethren? Ay, kang Bindilyo nga pamaagi, masalaag ang tao. Sa pagpahayag sa Biblia. Niya, tungod kay ang hunahuna sa Dios, kinahanglan mo atong tumanon kay ikumpara sa tao, ang hunahuna sa Dios taas kaysa hunahuna sa tao. Niya, basahon ako ang pribarep. Sa Isaias, kapitulo 55, versikulo 8 ngadto sa 9 gingon. Kay ang akong mga hunahuna, pahayag sa Dios, dili mao ang inyong hunahuna, o dili mao ang hunahuna nimo Bindilyo, ang hunahuna sa Dios. Ni ang inyong mga dalan, akong mga dalan ang ingon si Jehova. Kay maingon nga ang langit, ang mga langit hataas kaysa yuta, mauman ang akong mga dalan, labi pang hataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Asa man ang tagna sa una-una sa Dios nga pamaagi, brethren, nga dili kay ipaagi niya pares kang Kristo nga pangita ang inahan. Hindi ang tagna para sa atong magtutulo nga Espiritu Santo nga natuman sa atong pagpadayag base sa maong tagna. Okay, di ari rin. Bindilyo, maunta ni imong pangitaag pamaagi nga imong masupak. Dili kay pangitaon nimo ang butang nga wala na mo pamatud is Biblia. Nya. Kontira niya kag counter ba nimo sa una, ipabati sa imong mga listener nga kini nasayop mi ani. Ecclesiastes chapter 4 verse 15 basahon ako ang tagna. Tatak 70 Adventist Biblia nga English. Ipaborta sa ila. Niya basahon ako. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa atong pinulungan, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw sa ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata, second child that shall stand up in his stead, nga mutindog puli kaniya. Mao man bitaw, brethren, nga nangwintata og second kay naa di ay first. Correct. Unya kay kanang second mao man ay mupuli si Kristo pasultihon, siya man ang unang milutaw sa pagpakatao o gikas pagkabata midako na may puli niya Espiritu Santo. Unya karon kay kining Ecclesiastes 4:15 na may bata nga ikaduha, brethren, unsay imong ika-question tali kang Bindilyo, brethren? Mao ni, kay gipangita man nimo asa ang tagna sa inahan og amahan ni Master nga among gipailang katumanan sa Espiritu Santo. Sa walay pagpangwinta nga wala may magpamatuod para sa tagna ni Crescencia og ni Abilino, ang gigamit namong tagna para sa ikaduhang bata nga mutindog puli. Karon di ka muuyon kay way inahan nga gitagna pangutana. Kining child ba wala gi anak og babae? Dili ba na ianak ng second child? Mao nay pangutana to baga Bindilyo ha, kini bang second child wala o dili ba ni anak og babae kay pangitaon gid nimo ang inahan ade? Unya kay dili man din na maong Espiritu Santo di kinahanglan siya mutudlo sa dili tonto. Kay tinunto man kaning ato, brethren, piki man kaani para dili siya mupaka. Kana, mo na challenge nga among i-challenge nimo. Naminaw ang technician tigdumala ni mong sibihan. Punto por punto. Kay kung dinhi ka sa katumanan na mo magsigi og yaw-yaw, buti pasabot dili nimo kayang supakon ang 4:15 ikaduhang bata nga mutindog puli. Usa mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, diha kami nagabase ni anang tagna. Dili tungod kay walay mabasa nga inahan, dili na tinuod nga wala ni inahan. Unya kung nag-ingon mi nga Espiritu Santo ni kay di man ni tinuod, di kinahanglan mo pakita si Mr. Bandilyo. Aron makabandilyo siya nga dili di Espiritu Santo kinsa man ni. Unya moingon man siya nga kanang Ecclesiastes 4:15 tinumutumo na nila ay mugtuwa na kay tinumutumo magka di ay na nabasa ning tinumutumo na kung dili man ni Espiritu Santo kinsa man ni Bindilyo. Busa kini ang nalatid nga mga katarungan o pagpamatuod sa mga ministro sa PBCM ug atong nakita mga kaigalan ang iyang mga pagyama-yama, busa gipabati gani namo ang iyang mga pagpahayag o pagpamatod basa sa Biblia siya, basa tod pangdugangan. Espiritista kuno basta mangibot og ngipon matod pa niya. Unya pangwarta kuno kay samad ini kuno kami sa dentista nga nakipagkompetensya. Pagbasa sa Biblia, wa diha. Matod pa niya kung magtumutumo ka malaglag, siya ray malaglag. Busa miabot naman ang oras among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamaturan. Sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas de Eugenio Sr., kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa kauban nga evangelista o ministro.
Og kini sa bang inyong igsoon, Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.